Straight to the point. Atong tagag-pagtagad mga kaigalaan, ha? Kining dugang natong isgutanan ron makatawa man sa tayo ni mga higala. Busa ka na sa Facebook. Ala, nag-away na sa Facebook ana, mura ginig ko na ba? Ayaw lang mo, kalma lang mo din ha, no? Relax lang. Kaya mga friends din ha, mga naghigalaay, nagkaaway na. Di ha mahigala sa mga comments. Unya kadto mga astute politicians. Kadto mga politiko mga tangan ba? Kadto mga tangan pa sa pinya, matan pa sa pinya. Kamaugos la. Kay kasabot sa mo nang giingon lakson. Nahinay gyud tagtingog kay kasabot lakson ang mass base mahigala, ang masa tuan Duterte. Kita bitaw mo ron kana mga tawhanan di man ang mga binayran. Lisod man pagpatapok og tao ron og kanang kay mo patapok og kag tao mahigala kanang dili lang kagustuhan. Mapatapok ka na, magkapa-snacks ka man gyud laki. Labing minus magka-snacks yung kanya. Sawayon para ba gyud og imong snacks ihatag og dili kayo mo sa waylain ani mo sa man pandisal man nanda ani. Way pang gasolina diha. Daghan kag demand na pero ang mga tao na gani nga sa ilang kagustuhan nga mo support gabiha eh. Daw na makita ni mamigala kini lang daan sa the Netherlands. Kanang mga support ang mga OFW so man gyud ngadto man sila. Ni gasto silang oras, ni gasto silang panahon. Inana kagrabe ang support dili na ikalimon. Ang uban mga higala nga mga kuan palagots kontra man ning uban sad. Gamay raman kuan na sa mga blind followers ana. Si palagot tas kontra pero kadto mga matan. Tanawan ninyo mo na nga relax mo diha. Tanawan ninyo ang mga tang-an sa politika. Unsa man to kung permirong gisgutan si Kuan kini ni ang Bong Revilla wa mo tingog si Lacson ni tingog pero pinaingon tong iya nga dapat mo extend tagtabang ni Presidente Duterte. Unsa man tabang nga iya extend? Unya siyempre kini si Kuan be tagsaon tani. Kani nga line up si Abalos wa na magina tingog-tingog kani adto pa. Sabot nyo sila may mo tingog ta karon. Kabantay mo ani mga kandidato gawas anang Amy Marcos. Kay daan man sa Amy Marcos may gala kani adto nga mutingog man sa Amy Marcos kay mo lagi nalibog lagi mga tawo nang usaban ni kada na ang Marcos ni Bongbong magid ni tinuod ba nag-away sang Lisa or wa unsa bay tinuod kolor gid ni nalibog mga tawo hinuon ba. Tanawa ko nims kanang picture ni Abalos nims be kay ato man nang gikuan ni nganon usab-usab man ang iyang picture mura man og kuan. Kana medyo gwapo-gwapo lang sa dayo pag daog-daogan na sa Abalos. Kasabot kini mga politiko ha sa aktual gyud kay mga tang-an man eh. Kadto ba nga dili tang-an mingon wa gamay ra kuno gamay ra kada sila. Pero kadto mga tang-an kini di man mo underestimate ang ilang nahibaw-an sa politika kay mao man ilang kinabuhi man nila ni mga higala kani adto pa. Nahibaw sila unsa ka lig-on ug unsa ka baga ang duot mahigala sa support ni Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Kabantay mo tanawa paghitabo ni karon grabe ang issue mga kaigalaan. Atong atangan ang sunod pagid nga survey ini kana survey nga fair ha. Akong i-check dito sa DYHP. Akong tan-awon og hain tong fair nga survey gyud. Ayaw tong survey nga usahay medyo dunay mga gi-commission nga survey kana yung klaro ba. Nalupig na gud si Tulfo nga number 1 unta. Nalupig na ni Bongo. Number 1 na si Bongo. So doon na pag yung mga changes ani sa sunod nga mga surveys. Apiktaran man yun. So ikaw mo kandidato ron sa admin. Aron nga di ka mapiktaran, maghilom-hilom ka lang yun. Mao na sila yung mga astute politicians. Kini sila mao'y mga karaan, mga matan paspinya nga mga politiko. Wa mo kadungog nga nagtingog against ni Duterte. Kana bang may tingog ba nga para bang lini ba dayon? Tingog si lini. Asa tay tingog ni lini? Sugod na ang pagdagan sa ligid justisya na. Gibas dayon ay. Wala ning agi kato katawa mahigala. Busa. Kani gyud mo atong tan-aw ngano man mo maningog. Hasta si Kiko Pangilinan o si Bam Aquino hilom pastirana. Kadtong mga followers o kadtong mga supporters ni Bam og ni Kiko mo sigsaba, no? Pero si Kiko o si Bam wa gyud mantigo sa nila, inantigo po nila. In fairness si Kiko og ni Bam ba,
Ila gyud ning bana-bana mayon tinogan na gyud sa telepono na yan di lang kita tingog ron. Kini kay Kiko calculated ba yung tingog? Si Kiko ni tingog ha pero safety kay na yang pagtingog. No, in fairness ni Kiko ni Bam bida. Kabao sa kay tanga naman sa dilay. Ang tingog ni Kiko pangilinan ingon siya hindi natin pabagsakin ang administrasyon. Hindi din natin pabagsakin ang oposisyon. Ang pabagsakin natin ang presyo ng bigas. Sakto ba yung nagkakiko sa hanga ang presyo ng bigas may ito pabagsakon? Ayaw pabagsaka ang administrasyon, ayaw pabagsaka ang oposisyon, ang bugas may itong pabagsakon. Kana nga statement, tigil ka makontrahan na kana nga statement. Imog yung isa na sana ron, o before ka mabuhig statement ka ron, o ikaw mo ikandidato ron, manawag yung kag mong amigo ron daan nga mga pimo ba, Brad, sama ni Brad, kining tanaw ninyo, og ako buhian ng statement, okay ka ni Brad? Kay delikado man, nagtingog ni mo mga higala makatabang ba siyang boto o dili ba? Muna tawa, sa admin, akong roll call dire. Binhor Abalos, wa mo tingog. Abigail Binay, wa pod. Si Kinispia Cayetano, wa man mo tingog. Pero at least mga tao, posible ba mga tao sa daymingon nga, ato lang tingog. Naduduha pa mga tao nga, sa Kinispia, butaran tabakan ni di ba? Kasi Peter, nitingog naman. Ha? Nitingog mas Peter, pero si Pia, wa, kay kandidato mas Pia. Si Ping Lacson, si Lito Lapid, akin si Lito noon, di man, nakatingandaan, di man tingog pa sa una pa. Di na lang ka matingala hinoon. Pero kanang uban, sabaan ba? Sabaan, niya kalit nagkahilom ron. Mura ba matingala ka ba? Di mo pareha ba sa mga classmates bitaw sa una elementary ta? Nana, mga classmates kiat ning classmate gyud. High school ba kata ng mga bata ba ba? Ibawaan gyud mo nga naay mga perting kiatak ayo, do na po mahilumon kasi tanan. Katong hilumon og panahon nga dunay kuan nga hilom na gyud. Di ka matingala ka hilumon man. Pero kana mga sabaan yung kalit kahilo medyo matingala ka. Way problema to Mark Villar kay daan man itong hilumon. Mabitaw ng iyang kanta bitaw katong pagkampi niya nga si Mark tahimik lang. Sinsala mo kung tingog ha kay more or less gani kung tingog mga kagalaan pero iya yung ipanindigan iyang pagkatahimik dito sa Sinetron tahimik ka yung Mark yun. Pero nitingog na si Mark o si Manny Villar. Kini ila calculated ba sa bahin-bahin gamay ba? Si Mark o si Manny nitingog na nga produktibo sila day. Nahilom-hilom pod mahigala si kinini ang Camille kito arba nagaban-uban na ba dito sa kuan sa administrasyon. Pero sahay mo uban mo sahay di pod. So si Camille o si Cynthia mo naghilom-hilom. Makati City Mayor Abby Binay. Matod pa niya, o sa mara iyang gisulti, trusting the legal process on the issue. Wala iyang gisulti. Wala nagilain pang statement. Nakala bang mabuhi ka kay statement mga sa may imong reaksyon ani nadakpan as Duterte to na gyud, nadanas sa dahig. Buhi mong statement ka bang ligon ba? Idea mo dapig mong Duterte nga moingon nga injustice nilang gihimo. Ina na. Or moingon mo nga to na gyud, nagsugod nagdagan ang ligid justisya. To na gyud, deserve, ina na ba? Moingon na gyud. Ika na bitang deserve, basta si Kim Cho nadaot sa deserve. Kana lang comments mahiga lang deserve, ina. Gibash mga sukid tigpaminaw. Ani ato lang ng agi katawa mga higala kisa pa man. Bong Rebilla, Manny Pacquiao, wa po mo tingog sa Manny Pacquiao ron day. Nakatingog ba sa Manny ron? Sa mayang gitingog. Kini ni ang Manny Pacquiao tingog ba siya ni pagkadakop ni Duterte or wa lang? Kini siya makabungol mga higala nga kahilom, Straight to the point. Bantay mo? Hilom nga apan murag makabungol nga hilom. Diya pa si Francis Tolentino, Erwin Tulfo, masabot tingog. Nga kuha na ba ni siya sa iyang advertisement may higala nga kini ni ang pagtatanggol ko niya sa kwan. Pero wa pod sa kini nga particular issue ng hilom-hilom. So kini hilom mga higala sila. ECT Party List Representative
Erwin Tulfo miingon nga kinahanglan og public consultation pagahimuon to hear the clamor of Filipinos. Unya miingon sa siya nga si Duterte kuno magpabilin nga inosente until proven guilty of the accusations thrown against him. So puros mga mother wala gyud nga mga statements mga mga kaigalaan. Wa gyud mi issue statement ron nga kanabang paksit gyud ta nga statements ba. Murag ila nang gi-calculate gyud mga higala. Pero ang pinaka-calculated kinis Kiko gyud Pangilinan, kini iyang statement calculated kay nga hindi natin pabagsakin ang administrasyon, hindi din pabagsakin ang oposisyon, ang dapat pabagsakin ang presyo ng bigas. Calculated yung kaya na nga statement. Good morning, Attorney Rani Montes Claros. Kini mga nani mahigala. Si Attorney Jason Ripaso. Good morning, nobody aids. Pulos mga motherhood statements ni karon. Insa ni imong kuan boy kina Kiko sa puso ko. Asa man tong kang Bam Aquino, lahi pa tong iya. Kuan no, iba lain lang gyud ni kuan mga kagilaan. Ang kang Bato sa lahi man to sa Senado, ipagtanggol ka ni Bato as kang ngilngiga. Sa Senado duphan kang Bato. Ato lang din pagtagad doon mga higala bida. Alegrihan ng sitwasyon na ros politika. Nangamustas Duterte mga kagilaan unsa ni dagan sa iyang kininiang kwan. Unsa ni dagan mga higala sa campaign, no? Unya og dunay TV si Duterte dito makakita ra siya. Ang naghatag og kadasig ron sa pamilya Duterte kining mga tao gyud. Nga ni suporta kay limang kag murag og bagyo ning ilang nagian ron. Das Duterte dia sa dahig, di si Sara Mahigalab, tirahan pud og impeachment. Ang makapaligon na nila ron makakita sa support sa mga tao murag mabitay yun Sara day nga kamo nakahatag na mo og kalig-on ron panahon na, no?